Di ka kritima mo din eh. Ikaw na po. Bakit ka tunga sa hilot eh. Hilot sa di ka pulihan eh makata. Minyo gani ko para na may hilot. Waka nagminyo. Sa una, May mga waka nangita ka sa ngita kang hihilot, mapanangita kang hihilot. hilot. Sa una bitaw sa uya pa ta magilot-hilot tayo nga nako. Bago pa tang ila, hilot-hilot tayo nga nako. Kuha din kag lotion. Palit pa ka dito sa puda. Ya kan, meron sa abot na noon ta nga para patas. Pulihan na ita tarong hilot niya. Ha? Kumala ka. Eh, tarong nga diya o ganyan. Tarong nga na Ay, konti. hindi mo muna rabag di kubalon. Kumano, di mo nga to. Kapag sa una, naingan pa ka nga nindot i-cocktail. Karong nga nakakubalon. Kubal. Kana bang ako baka lang pinagugmagugma ba? Pero nga ay kana usa ko na maramang gaga lukto og laksang diya. Kana bang kana pa murag murag ko ang Clorox ba gay. Palian sa ako. Pero nga sana tayo agay ana alami. Agay di gani ma-paralyze gani ko. Tarong nga sa tiyo. Ano pa isa ta ba? Ito gulo pa paginot nimo ni itom na. Kita na lang massage kaysa ato sa pagpamassage sa lain motif 200. Kagamay sina motif pa ka. 200 din may bayad sus. Buy-buyon ka sa kuan. Masahista. Okay tip. Kasi mo trabaho dapat kabalo ka muna oy. Una sa nimo sila ilang kahago kay gawas ng sweldo ka salig na sa tip gamay ra ka nagsildo sa tip ra ba na. Yeah, kita dapat nagsildo. Kada ko ng sweldo sa ba accounting nya may sweldo. Ikaw nga, i-relax ko ba akong utok mo sige yung tubag-tubag noon nimo. Ano gani na Taro nga diya mahal ay. Sige kay unyang hapon ako ray mo kuan, mutabang tigog laban nimo. Oh, kamo duty na pugog man. Sige kuan. Ano po? Ikaw naman. Ano ba? Wait. Kala sa ilot. Ang ilami. Ikaw ko na una. Naglahay na. Ako yung mahilot na mo. Ang sa'yo mo paghilot, marap kaya akong paghilot. Paglasi ako. Yan ayun. Marap gitor dyan. Kana? Ay, sige, reklamo. Reklamo nga. Apla? Pinadot-dot gani. Kani ba ang gamita ba kani? Ni? Kani ayun ni, kani. Na. Sugay.